Kom, buang ka? Asir ning. Balo kay bag-or mong naabot. Ikaw, asa sir ning? Ako po na abot. Nya, unsam to'y sabot to? Ingo man to siya nga ato tas I love dumanog di. Ato ta dito. Auta? Mao na ni gitawag nga restaurant diri sa Dumanhog Plaza. Mao ni? Oh, mo ni. Asa man ta magpabugnaw diri? Upat man ni karon. Room 1, room 2, room 3, room 4. Patay jud ko nila ron. Murag ganihar sa paabot. Diha o diha. Feel ako dito sa pinakalasang mahal. Pero mahal dito. Na! Oh! Taya ni mo eh! Gaabong makasdan! Apong dalan Kamu may wakabantay nako. Ay, tubag man! Nya, di ka may pasaylo. Unsay mga pasaylo ba? Kamu may nanasmag nako nya akot pasayloon nyo. Ihaya nyo no? Yay, super ba subas? Kung mga kalatang Cebu no? Oh, taga Cebu de mo. Sa to pa, tayo mo. Oh, kung may pasaylo nyo eh. Miga nyo no? Ringir, boss. Ikaw ay sugan mo. Ano nyo eh? Ano nung mga kumpari ha? Tugan ito. Magbuhat ko diri, mapapug namin. Kumadlok. Kan. Kaya po ning Ernie. Oy, sa oras na paabot diri. Wag pa naabot. Balo. Ernie sabot oy. Tawagin ko na Pablo eh. Hindi ko posible pre. Ay, sakto pre. Nakoy cellphone dire. Tulong ka mo ko. O kana tawag niyo. Pero wa ko'y load. Nice. Ay cellphone niya. Pre. O tara o. Ganyan raman mi Ernie anong Google kinabot. Sa oras may paabot diri. Moong nadugay ko pre. Ipalagirahan ko sa taga syudad. Nagbuha ka ng cellphone no? Gani kay cellphone ray na buak di mo lang. Sumpag mo na kong pihan pre oy. Nya, nung na ba sila pre nga? Pabuton daw tayo na sa buwan. Nagpihan. Yo. Lahat akong kauban. Asa maron? Dili pwede nga ako mo laban na kay madaot ako lang. O rawalo ka sumbag dayo ba? Na pre, kibla ka na. Asa ba mga ko? Boss, asa mo ni boss? Ay kabalakan nyo. Abot na sa ato, palitan na mo beer. Paghubog mo. Total pala hubogay mo mga naw. Para sila pre ay. Kanang kaputi pre ay. Mauna yung bus nila. Kaya mo po nagdasmag na ko. Boss, Sali ko mo yung mangit lang ha. I try my best. Boss, siguro doon na mahubog meron gabi ka sa? Kabalakan na. Inyo po ko nang hilapta ng akong kumpare. Kisay mo palag ninyo dire. Oh boss, ako to. Pero wala nga to baby boys ko eh. Nga niya kami dumanhog para pangitag mga ikal. Diba? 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 Ako sa salas. Anong gisuntok man niya kuntihan? Mga baby boys ko, hindi ko madagpilan. Diba? Diba? Bagay naman ko. Diba? Sige, sige, enjoy lang po. Enjoy. So, Nibus, ang nagbayad na nun. Diba may klaro ni Moy? Klaro ni Mama Soy? Muli tawi, kapoy sa Kapoy sa ni Moy. Nga tayo, kumpare. Kumarang yung shooting yun. Ay, shut out. Sama-sama dong. Agay. Unsa to lo? Nyaran lo? Unsa to? Asap. Asap. Mike. Patay jud ko ni Ron. Ganiyar jud sila nagpaabot. Ay palabig basta toy. Sa unsa na. 2 3. Mike. Patay jud ko ni Ron. Ganiyar jud sila nagpaabot. Mana ay? 1, 2, 3. Fight. Patay jud ko ni Ron.
Ganiyar sa paabot. Diri na unong lagi. Uno ko diri di ko mulakaw. Okay, mawala kasi bila tagpo tagapasin mo. 3 Go. Yay, mutubag man. Ay, ako day. Ikaw na to. 3 Go. Plenir gugus. Go, sugdan mo. Giraan ninyo eh. Ato mga pare na ko ha. Andito. Ari rin mabuhat. Mamangingit ni. Mamainit. Tubog na dol. 3 Go. Plenir gugus. Ikaw ba sugdan mo? Giraan ninyo eh. Ay, size. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Go. Plenir gugus. Ay, size. Nakatawa to. 1, 2, 3. Go. Yay, mutubag man. Kunya, di ka may pasaylo. So, what's up mga kwads? So, what's up mga kayabag? So, salamat kayo yung Juma na mong video. Unta, nalingaw mo ato. So, mga quads, isa to, kayabag? Hashtag Yabag. Collaboration din na mo karon sa Cebu Vines. Nako kami kalipay na gitagaan nila gayon nga makakulab nila. Isag layo na anigid sila para lang aning collaboration. So mga kakwads, supporter sa Tapon Vibes ug supporter sa kuan unta subscribe ninyo ang Cebu Vines YouTube channel. Please kung mga kakwads og i-subscribe sa dangamong channel Tapon Vibes to back supporta. So ano to, sige mo sulti dun. So thank you po dahil sa Tapon Vibes kay ilamig ko Andre idawat init ko pagdawat. Thank you niyo doon kay wag mi niyo pasag dito ba. Okay, idol. Libre na. Oga sa Tuburan Vibes. Salamat, Idol Pideng. Idol Pideng, thank you kayo sa kaninga content. Salamat. Shout out ninyo Tuburan Vibes. To. Wait, lima na. Shout out tayo kay Sagado, bro! Shout out, bro. Oh, Kita-kits sa imong event. sa mga nagpa-shoutout dahil next video na lang kay Wami ka. Lista. Oh. Okay, shoutout lang ni sa ano. Shout out din ko ni Kim Munoz nga iski sa poblasyon, nga trainer sa mga akse. Shout out mo na doon. Arte mo perme. Para may na mga akse yo. So usmo na ko mga kwas, please kung subscribe sa ilang YouTube channel. Cebu Vines og sa amuha Tapon Vibes. Back to back support. I-click ang notification bell para update Mo sa mga kawang. So mao na to. Mardo, sige. Thank See you you and next. God bless. Nadie como tú, no hay un sustituto para ese cuerpo tuyo que a mí ya me